Dining bayan na tumagkauban Sir Joey Ampong labot gini siya sa pagpatuman no sa taga traffic no dili lamang ni sila sa traffic kundi nakip na no katong pag monitor atong mga social distancing ug man ang atong mga nagmas. Sir, maayong adlaw kada mo sir. Maayong hapon po sa imo, man. Maayong hapon sa taga sa mismo. Okay, sir, ang mga traffic personnel nato dili lamang sa traffic gitahasan no sir. Nakip na kaning pagmonitor sa social distancing and katong mga nagmask nga mga katawhan labi na diri sa Nagbeso House. Okay, bahin sa among gibuhat karon, this only an initiative sa akong gihimo para at least makatabang pud mi sa direktiba sa atong mayor o sa atong mga kapulisan tungod aning social distancing o kini mga tawo nga individual nga kinahanglan required yun nga magsuot og face mask. So, sa pagkakaroon sir, wala pa'y nadakpan yun sir? Ga-warning pa? Ga-warning mi karon pero so far by tomorrow kay everyday ni hangtod sa matapos ning COVID ako paghimon kay wala man pay kay traffic kay maayo. So, upat lang ka area sa ato sa Osami City ako lang gipabutangan og traffic personnel. Pero the rest sa personnel ako nang ikuyog para sa pagbabadlong aning mga tindahan o kini mga individual nga dili gipato sa social distancing o kini pagsuot sa face mask. Doon na ba yung mga tindahan na badlongan sir? So kanina badlong na tungo bahin ani. Balik ko na mo ni karon unya mga bago pa malas 3 pa. Unya mga alas 6, alas 5 expect kita nga daghang tao din sa merkado o kini mga uban nakapalibot nga itong mga establishmento. So, ang local government unit andang gyud mo pasakag kaso katong mga wa mo patuo sa kining labi na kini sa social distancing and sa pagsuot og face mask. Mao ko ni para mga pasikaran hindi gyud patuo ang usa ka individual nga magsuot sa iyang face mask niya nagsige sa social distancing ilang gi-violate. Kuha na mo ni gipapicturean na mo ni kuha nilang pangalan o i-endorse na mo ni sa pulis. Depende na sa pulis kung kasuhan sila o dili. Pero sa ako na ibawan, kasuhan gini sila. Tungod sa nag-violate sila sa mga direktiba. Okay. So, ang nabadlongan ron sir, mga tindahan, na yung mga driver sa motor nga huwag kasuot og face mask. Sa nakita mo ni mo karon lang, na ang driver pa mismo, wala nagsuot face mask, i-warningan ako ni. Di ko sa pato by the next time. Nakuha na naman ko ilang iyang ngalan o iyang number sa motor cup. Sa ikaduha kay gayon, kung di sa pato, uri kasi ko for deportation sa iyang franchise. Okay. So, karon sir, ang hangyo nimo sa mga sa katawhan, no? Labi na maingon sila nga mga traffic, taga-traffic naman ni magkuha na mo, magbadlong na mo. Dili ni sa ingon nga ang among focus is traffic lang. Kini ubos lang sa pag-ayuda lang po sa direktiba sa atong halandon nga mayor kay tungod kay ang personnel sa PNP daghan po gipanghimo sa akong personnel nga medyo walay traffic karon so akong utilize para niining maong direktiba. Okay. So mo suhid mo ron sa Wazer merkado. Akong supervise tong duha ni ka grupo tag pulo-pulo para mo atiman aning mga social distancing o kining nagsuot og face mask. Daghan na kaya mong na kurihan karon nga wala nagsuot og face mask o katong social distancing. Diri sa sulod sa merkado unyang hapon among sudlon tong mga establishmento nga dili patuo sa ilang social distancing. Okay sir. Kining magpanalitan og dagoy mo supak sir panalitan sa face mask or social distancing. Usa man multahan gawa sa kaso. So sa akong pagkahibalo kanang kung makuha ang ngalan tanan yang mga identity padala na mo sa pulis pulis na ang asikaso pag kaso ano mga tawanan. Okay. Salamat kay sir sa gayo nagkauban ka na mo. Daghang salamat man. Daghang salamat sa misnon. Inato ta nga magtindabagay kita tanan para maayos na og madali ang atong mga problema. Daghang salamat talaga ng Dios. Mas.
seconds. Number 54. Wait for 10 seconds. Number Mag-reverse na po, hanggang natas. Ipasilang nyo kamay, pag-aantay na sa mga kliyente para makabawas na sila. Request lang ka sa mga vendors. Pasensya na, tagaan mo na mo stress karon. Paspasin ninyo gatag ang tuyo sa atong mga kliyente para makaulik na sila. Salamat kayo. Go, go, go! Go, go, go! Ma'am, 1 meter distancing, ma'am. Padayon ang 1 meter, sir. 1 meter, sir. Padayon lang. Padayon. Padayon lang, sir, ma'am. Padayon. 1 meter distancing. Padayon lang. 25 ang sunod. Mo. Out 25 in 25. So 25 sir ang kuan. Dili sa mainit, basyo. Dali na kami karong galapaw padulong sa karnihan, sa karnihan. Padulong na sa bukasa. Wala na nagkuhan. Okay na. Lokat lang ulit. Sir, good. Good. Kinahanglan gyud sila i-remind garo na isa ro. Sa kadadlaw na isa, kadadlaw. Oh. Kadadlaw na nila, kaamon. Say mga dili siya mag-remind. Oh, Makuhaan sila mo. Piyansa sila ilang tangon lang mas. Madalo, 100
Hi de. Tayong hapon. Ay hapon. Dagan kayo na close sa bahin aning sakita no? Lagi sir. Pabila kami mas lalong mag-close sa iba na. Hoy, kadungog na ba dulo? Tinago. Awan dari side. Oh, wala lang sir. Ganina na buntag sir. Ganina na buntag sir. Kasi na ako sindahan ba? Pag-whipping mo talayo. Tungi ato sir, nga simple ra kayo, wala nag distancing, wa po nag mask, wa may namadlong. Pero ganun niya, kadadlaw na ni. Kadadawo naman ikuan sir. Kadadlaw ni, buntag, utto, hapon. Para remind. Kung dili na ako ni, Wa gyapon. hapon. Sa kuan sir, mga tindahan sir. Ah. Kay og nituman pud sila pod. Oh, kung tuwa sila kay kanang matindahan kung wala sa tuman na kana. Makita mo ko mo pud sa social media. Human sa tuman na pero kinahanglan yung constant reminders ko. Pero ano naman to sila napasakaan sir ang LGU sir. Oh, no. Naay na ko ni. Nanay murag establishment to sir. Oh. Dayon na nasangat naman sir oh. Ang kaso. Oh, na ano. Reminders naman eh. Diba? Inumurun dia. Patay mo inumurun. Sunod, sir. Dito tadi. Stop. Yeah. Grabe na. Baho. Okay sir. Magbawas na tayo sa batik mo. Nagpunta sa laing Mga establishment. Lagi. Sir. Hapon. Hapon sir. Malayo pa, 1 meter na, malayo 1 meter. Salamat ninyo mga sir, pasensya. Salamat kayo ninyo mga sir, pasensya, salamat. Sit.
Sorry, may hit. Ipiat ang pulis guy. Mas wala exit. So, wala pa na hibalo, manong exit sir na diri nga side. So, wala pa na kahibalo. Ang inyong suporta na po kayo katabang sa mga organismo nga zero casualty ta na dinaaning atong mga katalagman nga atong na-experience karon. Salamat kayo sa inyong suporta, pasensya ug sakripisyo. God bless you. God bless you. Sir, pila ka minutes ang kuha niya, sir? Bintang. Magdepende sir, usahay digid kaabot 1 minute. Napoy usahay mo interval lang o 45 seconds. Pasulod na punta sa gunson. So ganiha gikan sa alas 12 taman sa alas 2. Mingaw ta. So wala tay inani. Wala yung nanay ganyan. So mo inaani ta kung makita nato Daghan ng tao. nga mo usisok na. Ganiha pong buntag mga alas 8 taman sa mga alas 9 kapin. Dili kayo. Dili po tayo inani. Pero pag mo action na sila o Daghan. daghan nga di na nato ma-maintain ang social distancing nato yung binatay. So 25 sila. Pag 25. Depende. 15-15. 15. 30-30. Sir, thank you, Salamat, sir. Salamat, sir. Gawas. So na gawas nga kuan. Okay, para mga konekton ay mo ba kinukuha mo grupo mo. Ako yung permission. Ah, Kanina po may padalo. sige, kami ko ano ni. Magkano na to? Okay, tata. So ama nga kuan mo, sir. Dili. Dire, are. Ano na rin yung unit ha? Wala pa unit up. Hoy! Kamoy magbuot asa tamagi. Kamoy magbuot asa tamagi. Kamoy. Ano naman ta sir? Ini mo naman to. May mga kuan, sir, nga wala gamas like bakery. Kuha na mo na sa tanan. Ito na labyan na tudlo, wala. Wala tamas. Wala. Kana. Apa to dito? Wala, kana. Balikan ka na to. Kana richere. Mas mo pulo. Tanan. Ma'am, hindi niya dapat katawan ha? Huwag mi nagbinuang na eh. Kudakan na mo ninyong pan yan eh. Sa sunod ba gawas na mo? Kanawa na ito, di mo kakaso. Anong katawa na? Hindi niyo nang mag- So wala gyud sila gamas, sir, o, di ba? So warningan sa warning. Warning to, nagbalik na po niya. Kung dili ko, pauna ko lang ang tanong. Tapos ako ihatag sa pulis. Para ang pulis na mo determine kung magkasuhan ba ni sila o dili.